nga tong yagi no. Katong nagtuotag 6 ba? Yaw, lagi kaya look ito eh. Unsa man to? Ba't kisa Bayad to tinuod or sa? Dili ko siguro ato ba yung lalaki yun to. Tawag. Yung dagan ngayon ko no, kinadlo ko sayang naong. Wala mo gini kagaro sa naong ato god. Layo po di ba? Sa likod mo to. Buwa nga to no. Sus, kung nakakita mo sa naong ato ba, maasig naong eh. Malok po mo. Patay maas dai. Maasig naong eh. Dagan dire. Manto rin yung dagay ka. Tagod lami mga tunong talikod biya. Nakatilikod man. Nakablan piligig bukit asa. Dami yung talikod oy. Nakatalikod man, pero paatobang to. Ligid lagi mo pagdagan lagi. Nagtuo ganin ning duha to nga makuha na nimo. Kuya ra gid niya di ba? Abigyan na ako muna to. Kaya mo na itong mauyab ng ta ba. Pag tabang man, ano lang kingdom. Yabs to to ba eh? Pero dili ko mo to nga yabs to to ba? Lalaki yun to. Masking naong eh. Abin ako mo dyan to para sa kuha. Di man day, lalaki man day. Ano sa pa mo kumakuya ba na eh? Kuna sa pugos, tan sa ginoo nga kuyab ko. Sa amin eh. Ay gabalaka. Na ni moabot si mo. Ay lang kapag paglaom, no? Ka magawas ta ron. Ay, dili siguro eh. Relax na siguro ko. No. Kapila naman ko sa pasakitan good. Ay kay kapag paglaom no. Na gini moabot si mo. Magawas ta ron sig daghan Suroy ta ba? Suroy-suroy ta sig nalay Ada yung mga magkatali to. magkatanda. Sure na makana. Okay, kasi nay kuan sa baryo bare kanang rally ron di. Sinay na kuan. Dagdag mga kauyaban to sig nalay kay kuha ito sa isa lang kubok. So sabay ka or suba? Sabay na lang ko. Agda mga ninyo. Sabay. Tara. Sabay ta kay dagay kay mga babae ron didto. Sige, saman tara. Tara, so may dugayan na to. Asa man ka? Nato na ta. Baryo mga ta. Dili man na badalong dalan. Dito man. Nandre ng baryo. Ay dili dito dito Dili na mo. Di na mo. Tara. Ay. Igang ba? Mingaw malagi. Ano ko dagat sika dere day. Baryo man ang ingon ba? Unsa di mo? Maria man day. Ay baryo dai. Sa tara. Tara. Grabe, init. Mingaw malagi. Yatim nga ba day. Sigo pa sila nangabot. Kamay. Ayaw no? Sigo pa nangabot no? Sayo pa mga podron. Ah, dito tama pabot. Yung mga good good. Ah, dito mo pabot day. Ay isa. Tamo. Ta sa magpabot ta. Si tara na kay ansika ba, ansika. Nawag di diri. Diri ta paabot. Ha? Diri na ta paabot. Ay diri lang. Diri na ta. Si pabot ta ba? Para. Ay init kay ba? Intag ngabot ron no? Abot ta dire. Naman na ito yung rally ningon nila daw ganiya. Sura ninyo ba kay mga babae ba, mga babae. Abot lang ta gud. Ah, giro no, muti yung lagi niya no. Abot lagi na ron. 2 hours later. Gaya oy. Duha naman ta ka oras dire ba nga wala pa man lagi Japon. Ano pero yung Japon ba? Abot maulo lang ingon ta gud. Ana diri ari diri. May pagula ka na sabay tinyo dan, nadamay po ko sa inyong kalaki ba. May kinauli. Uli lang guro no? Ah, wala. Ha? Tara. Tara ay. Sa mga napasalig, mga muna yung babae, wala man day. Scam oy. Wala pa yung rally da. Sabi na yung mga babae ba, wala pa day. Uban pa ko sa inyo ha. Di pag nauli na lang ko lagi. Ana mo sila god, yan na rally ron. Anak na laman di. Hapit na mga eleksyon ron no. Paghulat na lang ka kamangon oy. May pa. Kumangon. May magbabae mo ka mga ni, kaya okay ra. Kangulat mo. What's up mga ka-F4? Shout out lang dahil kang Maring Vlog o sa Anjos Funny Vlog channel from Bukidnon. Shout out sa'yo. Shoutout po kay Roxanne Perez. Shoutout. Shoutout po ko kay Baling Andamon. Shoutout ko kay Kuan Haring Kabuti o shoutout sa Pulkog Vines. Paki-subscribe sa channel mga ka-4. Bye mga ka-F4. Next video na pod. Thank you.